na crush ko. Kay gumikan na crush ko. Kay nahigugba ko ang baji. Yan, ka. Ning I love you kay gumikan ko kay napakag ko. Tanaw. Tanaw, grabe kang pagod. Huwag magligid-ligid noong kastunaan na. Panglabog ni mo na. Mo na ito doon kadalutan. Mau tagligs. Gerut-gerut. Ano, grabe ka na. Kasi bilang mo. May tato lagi. Na, gerut-gerut. Ay, nang kapag gibisaan mo. Ato ba gingana? Daan na dili. Tagopi ba kay ngilad? Kamalaga ako dito sa baypod. Go. Ang laki ba? Malagi anjir lagi. Lain padukun. Kay bawo na. Di sa ko kay. Sabay penalty na nga na basta paa nga. Bisa nga paa na penalty na. Kabayad kasi kayo. Aman. Detiray. Arang maajuan na ito. Detiray basta kita magminjo. Lah. Ambisyon. Team Supla. Ay, Subotol. Mayor Rice. Gwapo na ko kita magpares no? Araw ko tay. Aron tay. Aron tay. Ija, Oh. sugot lagi ko masanay napukabuk-kabaw, napukabuk-baka. Ay, Buwa ka rin, na lang. mamuhi na tagsugod ron. Sakto ini budak ko nagbaka si agaw na minjo ng lain. Tagan nang hiumangan ang dater. Ha? Tagan nang hiumangan. Tanan po na yung siyon, higbahan mo tanan. Iboy, Ay, tay. sugot ko. Ay. Pero magbuhat di kang kamalig at sa babas lubi. Tuan na po. Tuan na po tay. At sa babas lubi ka dito, kanto ng butang na siri dito. Tuan na po. Ato ba ibabaw? Babaw. Katod. O, beto na si Detiray. Victims of love na umugan na. Ano sa manigang oras sa ari? Tinga mo galing ko na mo to nakaparking. Ito to magkapidron sa. Iboy, Wa man Ay, tay. sa sadikan. ako lang may maghatid ni mo. Puhon tay. Ha? Puhon. Tay, gan masya kadayo nagbinuang ko ni mo day. Pero, tay, sa tanan ang I love you tay, si Inetiri. Di mag-uusok to na ni. Di lagi pwede wakay na pukabuk. Baka nga bubuk. Sa dilaman day. Victims Kabaw. of love. Ara, victims of Napukabuk baboy love. aslon. Sugot ako diya. Sus. Kadi man kuno kaigo usara kadang may mga banay. Ay, silbi. Kami na naman Sus, daan. day. Duha Bisag gud pag- kabaka mo. Day, bisag sikuita kabuk baka basta di Bisag mo drawing. kusugtun. Ning bali ba ba nagkatipat? Gahapon ta Pintan tay. hinuon. Tay, sila tirig mo na yung maasaw na tay. Jesus. Ama jo Di dane. man na ipudya na. Dili dapat mo tay, agay. Asa man po dyan mo. Ato ni Manila na ang iuban niya sa ang bata ni Inday Wilde. Adi na po di Motor ka di. Kung gusto galing ka, kani na Naman ni masilin. kara madali. Kani hilin. Ya parang parisin mo silin. Ato, Hilin? ang bana dani. Sa tingin, never. Ayaw ko. Tikod. Tuwa ba di ka terog? Akang pangasawan terog, apapuyin ka din yung dapitan na. Ano pa naman ay? Ang ipakusok ka na ni Inday Wilde. Napay mong trabaho, napay sakto nga na enja, napay Pangasawon man ay sa patrabahoon man di ay. Ayaw patrabaho. Di man ko na patrabaho. Nabung na mo ko sa Manila. Kaya duga mo kong pinazir ito. Asa na mga ganahan rong gaw? Bukid. Gusto mo ko na sa bukid na, sa dapis dagat. Ako di ra tumangganis. Sa gusto na mo na kata, ato dito sa particular sa mga imagination siya sa kanto. Ano kayo? Kadahe dagat. Particular eh. Hindi mo. Mati ka ma, ito po yung detire o may maasawa, no? Ada ya. Diyan na ijang tatay si tay Ariston, si nanay. Dapat mga gaw di ay. Arlami Anong ko na oh? Biar agaw may mong masak. Patanaw sa ko dahil tiray. Ano mo naong? Ningwa po na mong karidyan. Tubtuba na. Mga Sunod, uy! Sunod bayad ni mo, kanina po, kuha kay lain ng kay ul-ul. La.
man ul. Lainon. Awar tikaro. Tikaril, dai, tikaril. Pagbatsat ka na pangot ko tanang patay yung lobe. Kuha na ba? Nagbalik mo na ni kuha ka na napay kuhaan. Isa magtiadyo na ta. Grabe kondisyon niya. Magtiadyo na ta. Di pa. Ay, Wa pa magani ka manguyab, magdadyo na mo han ba niya. Panguyab sa una ka ba ay, manguyab? si Tay, magmedyo naman hindi tiray tay. Kaya talaga sa itong pangado ni mo, kaya di ko musugot dito. Puhon lagi tay, puhunan na. Puhunan na tay kay Hindi sa una. maghintay kay ako sa sangkula tulad ng bituin na nagdingning ng tawad kisap ng mga mata. Bakit? Si, kapo, habang na day, tira, kapo, lagi na, day. Majong Sabado na to, kuhan kay ugma po Domingo pohon, pasalamat sa inyo, pohon ka, pasalamat sa inyo nga, wanay kaso basta way kiha. Salamat po sa inyo po, lahat po. Thank you po sa inyo. Ay, kiha. Kiha. Isa ba kiha? Basta way kaso, basta way kiha. Way kiha ka na way kaso. Mga way kaso. Kiha may kaso. Chik, po na, din na. Basta ipagmayabang na agang uyab, bisag wako nang lutaw, bisag wako sugta. Si Inday Tiray. Tira Borato. Ba na nga wa man manguyab. Gwapo day ko day, o basta magseryoso ko day, no? Oo. Hala, no? Makuha mo sa seryoso ka. Kaswerte ba po ni mo day makauyab ka na, no? Right? Kagwapo mo lang. Gapo. Karang kuno lay, gapo kuno lay. Hala mo! Nadugay! Nga kadag pugo. Ha? Bunga nga pugo. Hala di araw di ay. Unsa man na itong gratang duwa na? Hindi naman sa mga dito. Ay, Naman lagi ko. betay ko sa katos bekang. Mangawat ko na tong pugo. Ito, ito inting. Mas ba yung mga ipaupawan? Karang mura bang Shaolin? Mahal sa kay di inom makitag-uban. Di day, wa mo koy uban na ang gusto na day ka na magsama rata. Di ba mag-uban kuno ka na koy uban magsama ragut. Pinauban, Pag-uban sama ra. magpasama labanan natin ang tukso. Kasi subitsira sa pagmalan. Games kayo? Hala po na si Japon. Nang buno aramanggot? Di ko magsaba. Asan Di baday, detere. Pinang-bunawang na lagi. Sabi nang manong itininan magkako. Hindi wilde, diyan na hindi tere. Hindi wilde. Ija ang pangasawan rin, mas magwang pa na. Mas magwang pa kadari. Surti po na umakasa ko ni tiray, no? Sakto lang kasi na, no? Sa Kay? English pa, sa English. Katunak ras ko ba? Naigo imong kasing-kasing de. Di. Dahil sa sinabi mo, di ada arsa kita. Kasi nilang namanaskuan. Kinagbulaw bata. Abaga. Sakit. Di Pagka manghihilam. Di Kasi naman di man mahilam ka ramas ilawom. Kinailagman. Hapdi at kirot banggot. Ang dulot sa aking damdamin. Di tanawa ang pajak. Di arsa kita. Lagi maragi. Kuan maragi dabraban. Di bitaw arsa kita. Di arsa kita bitaw. Magpasistikit ito ko. Liboy, Simba ko tay. Mura mabagat ang imong ideot ang kinabuhi tay. Di ko wala pwede na tayo ma-heart mamatay disease ka riya. Imagination dyan sa kantong habal-habal dyan sa kantong. Doon din sila kaduga dyan.
Ha? Masakit na bito, sakit na diya. Ito sila nagdugasan. Kaya na, ang kasunod na mabungi naman ha. Di ah. Tuhod ka pangos-pangos. Ato lagi palabig kambyo. Ukambyo lamang ko day, basta ikaw ang higugmaan na day. Dong, sakit bito ang dari dong. Di man higwa ko na pinuha. Nasa mani magkuhatag ambulansya ron. Aso, inja. Kung kay maloy kay sa dos na, kay magpa-call ko pasistisyan ko bitaw. Nasa ka? Pasistisyan ko. Magpa? Sistiskan. Kristiyan pa rin yun. Sir, nagsistiskan. Sir, nagbinuang ko, tinad bitaw. Ako sa tanan bitaw ang mga problema sa parting una, di ko makuningan na. Pero magpasistiskan sa ko kay arang sakitan bitaw. Hapdi at kirot ang dulot sa kindamdamin. Habang ibang asawa, di boy. Uli nang una man ni kuya asawa kay kung sinday kiri ang asawa. Lugo siya po na. Hagi mo asawa lagi. Nangalik ka mga anak. Bau. Lugo siya po na. Karang tinood, bitaw, gingon, hagi mo asawa. Tinood ba, tinood? Haman. Tinood pa rin nga mo. Hala basi makita na rin ko on YouTube. Apang taon. Basig Ajaw na, mautan ng asawa, oy. Arka maut. Wapa makada to, day. so, ini lagi yung mga asawa bagay. Orang makita na rin basirig, nay, balikan to ka. Ako ijang balikan. Ako magaling mo buyak, ako ijang balikan. Di ba balik ko kag latason. Ilabag ko na sa punuan na to sapa. Ano sa pa? Dali puno aning sa pa. Ang banag-banag sa taga kami. Buwan ako'y paglaho. At so aja si Inday Wilig ijang tingog. Hello po, salamat po. Sino ka to? Sino ka? Kuno to. Inadadalala, so aja. Oo, mapatawag. Wilde Gupas. Hello po, sino ka to? Sino ka to? Sino ka to? Asok sama. Sino ka? Ka-abroad. Sino ka? Sino ka zero? Bitaw sero sa bitaw po. Naanak ko yung paglaw. Ikaw day, og musugot ka na day. Ipudyo ba day ka dining dapitan na day ka? Ato ka na dito sa Manila ang ipudyo day. Nagkali mo ka na sa Manila. Ha? Upod sa... Mimi, kompra na mo. Ha? 20 na ako pa. 24. Ay, sa day? Yung una upod sa Manila. May camera to. Kanang sa Inday Wilde ara ng butan na dong nuti ara magunang butan ng Dali nga ni ka. tejening ko ah. Para magunga butan na ng mga tawhan na magkerker mga makadang ng tingon. Hala po na si Jacqueline. Sarap di ay. Anak mo ra to na pas mo. Oh! Hi po sa lahat po sa Inday Willie at saka si Inday Marlita at saka lalo si Dungdung Albert at saka si Bajon. Salamat po sa inyo po lahat po at saka lalo po lahat sa at saka pinakasuplada nga buutan Sim Ate Bilin po at saka si Apple at saka si Dandan. Salamat po sa inyo at saka si lahat po sa inyo, lahat po. Bala ba sa nakaganito ako? Pasensya, sa kunenyo kay. Kung sa inyo gusto, maghikaw ko unsa. Asa kay forma nang maghikaw na? Tayo mag-ito. Angin-angin maug tao nga. Wa man nag-inga na ninyo. Bubitaw ang kaubsan bitaw nga no, agang kalipay. Ang kalipay, kaubusanan man ninyo. Naubos mo ninyo, no? Isa ka kalipay man. Uy. Jama.
Jama-jama. Nagiring. Nagiring siya di boy. Di man ko na, wa man ko nagiring te. Baba mo. Itaas mo, itaas. Diki, wa man ko nagiring. Ang kakakuha na ingana. Sabta lang mapag ko ingana kay. Ada uri. Ijo kaligayahan. Wa mo ko naglabot-labot ninyo. Suma, kanadto. Nangadyo ko ninyo. Og saan ka mo sa nakras ko. Kay gumi ka nakras ko. Kay nahigugba ko og baji. Yan, I love you kay gumikay ko kay napakag ko tanaw. Tanaw grabe kang pagod. Iis hanggang kailan. Di alas mayor dia. Kaduhang asawa. Asi na to. Mayor. Boy, ko. Di sa magagan. Di ba ag pamali ag Balitan nagpugo ba sa dapit unahas injo? Kita tispuan. Ha? Ako'y bahala. Unahas injo ba? Lisod dig mga tao ro. Lisod ka po tawag kita. O ta nakalos Ginoo tawag gyapon. Grabe ta dai. Di sa maday mo, ngutan na. Hello is Ginoo, kamang pangutan-an. Og magligid-ligid noong kastunaan na adin Dios. Panglabog mo na unahon. Mo dai tuduan kadalutan. Na ba dito na sa bus, la sampole. Ajo.